Migawas gayud ang pagka-creative sa mga kawani sa Talisay City Hall. Kini gumikan sa mga Christmas decors nga ilang gitaod sa ilang tagsa-tagsa ka mga opisina. Si Chona Carion sa report. Ang hagit sa mga kawani mga paghimo Christmas decorations gikan sa recyclables. Wa magpawahi niini ang City Veterinary Office kay ang tanan lang Christmas decors ginama sa syringes ug vials sa mga bakuna ug vitamins sa mga iro ug irig. Sama niining Christmas tree, Santa Claus, stars ug ilang gidayan-dayan sa bungbong. Ug syempre si Olaf. Usa kini nila gi-recycle, ilauna kining gilimpyuhan. Samtang sa gawas pa lang sa buhatan sa City Assessor's Office, tataw na kaayong mga papel ang ilang gidayan-dayan isip stars. Ug mismo sud sa ilang buhatan, gani ang ilang Christmas tree ginama sa plastic. Ang ubang mga department, iyahay usab og decorate sa ilang opisina. Ang labing nindot ng Christmas decors, makadawat og premyo. Gawas sa City Hall ang mga barangay sa Dakbayan, naghimo usab og Christmas decors. Sa recyclables, minus gastos na makatabang pagyud sa kalikupan. There are many uses to plastic. It could be even used for gardening, and it could even be used for Christmas decorations. So the city has to set an example, and what a good example to start in Christmas. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.